good morning bayan! Welcome to Bisak is Kinabuhing Kristohanon live stream. Kiniprimigala na si Paro. O kinisita yan, mga amiga! Kumusta ba yan? Good morning diha sa imo bayan. Maayo sa tanan. Maayong Domingo diha. Happy Sunday! Happy Sunday Baro? o Happy Father's Day di ay sa Happy tanang mga Father's Day sa Pilipinas sa tanang mga gwapo. gwapo, mga kusgan, mga maisog, macho. na mga macho na mga fathers, tatay, amahan diha. Amahan, tatay, sa panadya, daddy. Daddy. Sa mga mga tawag sa mga Yes. fathers na to. Papsi. Papsi tanan. Oo. Sa pana. Sugar daddy. Yes. Oh, di ana punta karon bayan para maminaw, magtumar na pud sa ato ang bitaminang body and soul, di ba? Takya nga Amen. at least karon Domingo dili pa ta kaadto, di man ta kaadto sa simbahan o sa asa karon, at least naani ato ang online kining kuan nato na makahatag og pulong sa imo bayan, di ba? Takya nindot ning ato ang topic karon, takya about aning kining malisod na dalan sa Kana kinabuhi. malisod na dalan. Yes, bayan, kung na-feel ba nimo karon nga nagluya ka karon bayan o nawala ba ka karon sa kuan, at least karon bayan naa karon si Pastor Dudes na maghatag sa imo og pulong bayan. O dili na nato padugayon pa. Pastor Dudes, Pastor! pasok Pastor Dudes. Good morning, good morning, good morning. Good morning, Barok Antakya. Maayad na buntag kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao, ngadto sa tibuok kanasuran. Sa tanan nga maabot ani atong Sibya. Tanang mga Bisaya, mga OFW, mayong buntag natong tanan. Mayong buntag pa pas og Buntag. happy Father's Day nimo diha Happy pas. Father's Day, Pastor Dudes! Nakapamahaw Father's na Day. ba ka pas? Father's Day Deron. Father's Day. Father's Day sa Pilipinas. Tama, tama. Oh, well, pas, tagain na, pamalandungi na pod mi pas, tagain na pod mi sa imuhang mga pulong karon pas, kung unsa ay imuhang topic sa mga murag nindot kaayo ni imuhang topic pas na kining walking to a narrow path to abundant life, kining malisod na kinabuhi ba, malisod na dalan sa kinabuhi. Sige pas, kunin mi pas. Birahe Okay, pas. mayong buntag. So, welcome sa Kinabuhing Kristohanon, no? Hosted by Barok Antakya, mga ambungan nato nga kining commentator or host aning broadcast mga kaigsunan. May buntag sa atong mga tigpaminaw, mga suki nato nga mga kaigsunan, mga OFW. And of course, sa atong mga kababayang Bisaya diri sa Mindanao o sa Visayas. So makaigsunan nindot kini nga atong hisgutan karon. Kung nabasa nimo dinhi sa caption ni Barok, giunsa nimo pagkahibalo kung anaa ka sa husto nga dalan pagkanindot, no? Well, ikaw karon nga naminaw, ikaw pod mismo mo nasayod kung naa ka sa hustong dalan. Kung asa ba ka karon nga nagsubay, naa ba ka nagsubay sa pangkalibutanon nga pamaagi or lifestyle, or nagsubay ba ka karon sa dalan nga naglipay kag Dios, naglipay ka sa imong magbubuhat. Kay duha ra man na kaagianan makaigsunan, dalan nga diin gilipay lang nimo imong kaugalingon, or dalan nga gilipay nimo ang imong Ginoo, imong Dios, nga diin nagsaad nimo og maayong kaugmaon, nagsaad nimo og kinabuhing dayon, og maoy nagbuot sa imong kinabuhi. So nini ang kabuntagon makaigsunan, isgutan nato kining masigpit nga dalan. Usa ni ka maayong panambagon ni Kristo alang kanato aron nga makasubay ta sa dalan nga maoy iyang kabubuton para nato makaigsunan. So dalay ko ng Dios nini nga nindot nga adlaw, Domingo karon, sa pizza karon June 18 yata.
So nahinaot ko makaigsunan nga karong orasa naa ka sa maayong pagplastar nimo sa imong lingkuranan or asa man ka karon na pa ba ka gahigda. So tuguti lang nga imo ning mapaminaw nga mensahe tungod kay importante ni alang nato makaigsunan og nang hinaot kita nga imo ning ibutang gyud sa imong kasing-kasing himuan ning treasure, himuan ning mas bililhong butang alang kanimo. Tungod kay kung masipyat ka ani nga dalan makaigsunan, peligro imong kinabuhi. Dili pwedeng masipyat ta makaigsunan kung maghisgot na tag eternity. Kay duha ra na ka destinasyon. Eternity ngadto sa langit or eternity ngadto sa pagkahinukman. Tungod kay naaman tay tulubagon sa Dios, natay gitawag og accountability. I-judge ta sa Ginoo human ani nga kinabuhi. Muna giingon makaigsunan nga kung ang kalibutan na ay gitawag nga judiciary, in other words, na ay korte, ngano di ay sa Dios, ngito sa langit, wala ba di ay korte? Mas samot nga na ay korte dito, nga mas pinaka delikado makaigsunan nga korte. Kay dito makaigsunan, wala na ay under the table. Dili parehas diri sa kalibutan, nga pwedeng bayran nimong judge, bayran nimong abogado, aron dipinsaan yun imong sala. Nga din ang tao nga bisang sad-an nagpakawalay sala. Pero diya sa Dios makaigsunan, kung unsa ta sa kalibutan, kung dili ta ka subay sa saktong dalan, peligro atong kinabuhi makaigsunan kay muhatag ta og husay or tulubagon sa tanan natong nabuhat diri sa kalibutan. Dalay ko ng Dios nini kabuntagon, tuguti ko makaigsunan nga magabasa kita sa atong pasahe nini nga kabuntagon. Diri ta makaigsunan sa libro sa Mateo, Kapitulo 7, sugod ta sa versikulo 13. Kung naay Bible ninyo diya, i-review ninyo ni, magbasa pod mo apil sa inyong mga Bible. Kung naamoy cellphone, i-download ninyo sa inyong apps makaigsunan. Aron nga wala na tayo kapangulipas makaigsunan, no? Naagyud tay mabasa, naay pulong sa Dios bisang asa nato. Pwede kang mopalit sa mga national bookstore ug asa ka aron nga naadyoy sigurado nga imong roadmap sa kinabuhi makaigsunan. Namatod pa diri makaigsunan beginning in verse 13, sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Verse 14, apan masigpit ang ganghaan og malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, og jutay ra ang nakakaplag niini. Dalaygon ang pulong sa Dios nini kabuntagon. Makaigsunan buot ko nga mo-remind kanimo karon. Usbo nako sa pag-ingon kining caption ni Barok ug ni Takya nga nagaingon diri, giunsa nimo pagkahibalo kung naa ka sa husto nga dalan. Wow. No, ikaw mo'y makatubag ani makaigsunan. Ikaw ra po'y nasayod asa ka nga dalan karon. Og unsa na nga klase nga dalan imong gisubay. Hinumdumi makaigsunan nga kini nga dalan dapat natong masabtan, dili lang kini literal nga dalan nga subayon nimo. Apan dalan kini makaigsunan diya sa pagtuog pagsalig nga insakto gyud nga relasyon sa Dios. Insakto gyud nga pagkinabuhi sa Dios. Insakto gyud nga pag-ila sa Dios makaigsunan. Dili ta pwedeng mamasing sa kinabuhi nga usay ang tao miingon nga ay basin di ay ug masalagmaan malangit ta. Ayaw kumpiyansa makaigsunan nga ipamasing nimong moadto kag langit. Naay subayon nimo nga saktong dalan. Ug kini nga dalan dapat nimong masubay, dapat nimong mahibaluan. Lisod man kaayo makaigsunan ug moadto ka sa usa ka lugar nga wa ka kabalo unsay sakyan. Wa ka kabalo asa ka moagi. Na dili ka kasiguro makaigsunan. Pwede man nga moingon ka nga nakaila ka sa lugar pero wa ka kabalo unsaong pag-adto. Mao nay delikado makaigsunan. Kabalo ka nga naay Amerika pero wa ka kabalo unsaong pag-adto. Kabalo ka nga naay hulo-sulo nga lugar pero naglisod ka unsaong pag-adto. So dili ka masayod unsaon pag-adto. So karon kitang tanan nasayod ta nga nay langit. Nasayod po ta nga nay Dios.
Ang pangutana karon, kabalo ka matug langit. Kabalo ka unsaon pag-adto. Kabalo ka pag-ila sa Dios. Kabalo pa ka unsaon pag-alagad ang Dios. So nay mga butang nga angay nato nga sabton ug mahibaluan apan salamat na sa Dios nga naipulong. Ug matod pa ni Manny Pacquiao, the Bible is the manual to life. Mauni ang manual, mauni ang roadmap, mauni ang mapa sa atong kinabuhi. Nga diin makaplagan nato ang tinuod nga bahandi. Ang tinuod nga bahandi, ang tinuod nga dalan nga atong subayon, wala nay lain si Kristo Jesus. Wow. Tungod kay si Kristo siya mismo ang nagpaila siyang kaugalingon, nga mingon siya, ako ang dalan, kinabuhi ug ang kamatuoran. Way makaadto sa amahan sa langit gawas lamang ani kanako. Juan 14 versikulo 6. Now, diri makaigsunan matud pa ni Kristo, hinumdumi nga si Kristo mismo nagsulti niini. Mingon siya, sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan. Now, ang narrow gate makaigsunan, ang meaning ani sa Hebrew word, meaning personal relationship between man and God. It talks about personal relationship. Now, unsaon man nimo nga naa kay saktong relasyon sa Dios? Now, ang pagpangita sa ganghaan sama kini sa pakigrelasyon. Now, sama sa magtiayon. So kung magtiayon mo or sa imong pamilya, dapat naa kay saktong relasyon. Otherwise, kung wala kay saktong relasyon, matud pa nila, gubot pas lukot. Ngit-ngit pas alkitran. Nga naman, kay walay saktong relasyon. Kung walay saktong relasyon, sama ka na nga wa ka kasubay sa saktong dalan. Now, kung di ka kasubay sa saktong dalan, now, delikado. Imbis kay naisayon nga dalan, dito nung ka sa kalibaong paingon. Dito nung ka sa mas lisod kaayo. Well, diri sa Bible makaigsunan, gitudluan ta unsaon nga mainsakto og subay ang atong dalan. Naa may pagsulay, naa may pagpanginanglan, pero kabalo ka nga sakto na nga dalan, nga naay Dios nga imong kasaligan. Nga sa panahon nga naay pagpanginanglan, naay Dios makatabang nimo. Naay Dios nga muhupay nimo. Na matud pa diri ni Kristo makaigsunan, sulod kamo sa sigpit nga ganhaan, kay lapad ang dalan, lapad ang ganghaan og sayon ang dalan paingon sa kalaglagan og mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Naon sa maybot pasabotan ni? Matud pa ni Kristo, sayon ang ganghaan og lapad og maoy gisubay sa kadaghanan. Dagang mga tao karon makaigsunan nga mas gusto nila ang ilang kaugalingong gusto. Without knowing nga naa po'y gusto ang atong amahan para nato. Kaso lang, naay mga tao nga di ta gusto sa atong ginikanan. Kay mas nagsupil ta sa atong gusto. Unsa kay posibleng mahitabo kung mas tumano nato ang gusto. Say mga ginikanan moingon jud nga nagtuman jud ka sa imong gusto. Dayon moingon ang ginikanan pag nangadisgrasya na natangawa karon. Nabuntis na kag sayo. Unsaon na nimo pag humag eskwela? O karon moingon ang ginikanan, naunsa naadik na ka sa bisyo, naadik na ka sa sigarilyo, naadik na ka sa droga, naadik na ka sa inom, unsaon na ni karon kay nagtuman ka sa imong gusto. Kay kung ang bata noon naadik na galis bisyo, naglisod na usahay muhimo na din tag justification, magluya na kog di ka sigarilyo, murag mamatay na kog di ka inom. Daghan na din kitag mga palusot makaigsuonan. Pero nagsugod ka sa sayop nga desisyon. Sa diya nga sayop ang desisyon, sayop jud ang imong outcome makaigsuonan. Na matud pa ni Kristo makaigsuonan, mauni ang gisubay sa kadaghanan. Majority jud kay ang tao gusto man ta nga kita ray malipay. Ang tao gusto man jud nga harahay lang. No? Bisang kabalo ta nga ang mga anak bisang kabalo sila nga naguol na gid si mama si papa ron kay wa tan sulod eskwelahan. Kabalo na ka nagguol imong ginikanan pero mituman gyapon ka. Unya kay dili lang ka usa apan mas kadaghan hantod wa nay sulod-sulod. Bagsak na noon. Moingon na din ang maestra, "Dong, sorry gyud, balik na pug ka." Mo na nga tinuig na ta sa usa lang ka grade 1, tagpila ka tuig sa grade 1, 5 ka tuig sa grade 2. No? So lisod kayo ang inana ang kinabuhi. Umatol pa din makaigsunan, maoy gisubay sa kadaghanan.
Now, si Jesus naghatag sa instruction nga musulod ta sa sigpit nga gangaan. Na dunay gisgutan ni Jesus makaigsunan sa Juan Kapitulo 10, iyon si Jesus nga adunay musulod, adunay tao nga dili musubay sa saktong gangaan apan mo layat hinuon siya sa paril, mukatkat hinuon siya, nangita sa iyang kaugalingong sayon nga dalan. Og matuod pa ni Jesus, kini nga mga tao mga tulisan og kawatan. Sa to pa ang tao di ay di musubay sa saktong gangaan, taong tulisan og kawatan. In other words, tao kini nga dili musubay sa saktong rules sa Ginoo, kabubuton sa Ginoo. So kung di ta musubay sa saktong kabubuton sa Ginoo makaigsunan, nausama kita sa kawatan og tulisan. Now kanang kawatan bitaw mangita ra man ginagwa nay tao. Pag ang kawatan mamantay ra na siya, asa siya nga di siya mabantayan. So meaning marukoy na nga tao. So busa makaigsunan ang akong pagdasig ini kabuntagon, kung gusto ta musubay sa saktong dalan makaigsunan, ang pulong ni Kristo, si Kristo mismo naghatag na nato og saktong pamaagi nga subayo nato makaigsunan. Nga din kita makigrelasyon ta niya. Ang pangutana unsaan man pakigrelasyon niya? Now muna nga naatay pulong sa Dios aron nga guided ta unsaon nato pag-alagad. Nga din makatuna nato unsaon nga makadaig ta sa Dios, makapasalamat ta sa Dios, mabuhat nato ang butang nga makalipay sa Dios. Dili lang sa imong kaugalingon. Kaya ang gusto sa tao kining gitawag sayon nga dalan nga para niya maoy convenience niya. Now dunan mo nay mga tendency nga gisubay nimo nga imo-imo ra. No? Ikaw ray nalipay sa imong gisubay karon. No? Busa makaigsunan nga magkat-on kita sa kinabuhi nga makasubay kita sa saktong gangaan. Aron nga kita makaigsunan, makalipay ta sa atong magbubuhat nga mao si Kristo makaigsunan. Sama kita sa karnero. Ang karnero makaigsunan kung way magbalantay delikado. Naay mga lubo nga gustong mo tukob nato. Pero naatay magbalantay. Pero kung ang karnero kali magtapala na sila panglakaw makaigsunan, muna ang dagang mga karnero mahulog sa kanal, ang karnero mahurog sa cliff, ang uban gipang tukob. Na karon kung magpalayo ka sa imong magbalantay, mo na'y pinakadelikado. Kung magpalayo ta sa atong magbalantay makaigsunan, hinumduman nato nga atong magbalantay mo si Kristo. Andam siya magpakamatay nato. Importante lang alang kanato, ingon nga panon sa mga karnero, dili ta magpalayo, dili ta mag-inusara, dili ta maglahi-lahi, dili ta makaigsunan nga kani magsubay sa atong kaugalingong dalan. Naay dalan nga atong subayon. Munang natay magbalantay, kay ang atong magbalantay dadun ta niya sa gitawag green pasture. Kaning masibsiban og dadon po niya sa matin-aw nga katubigan. Kay ang gusto sa atong magbalantay pakanuon ta og lami nga pagkaon og paimnon ta og tin-aw og healthy nga tubig. Mo nay gusto sa atong magbalantay. Pero kung ang tao gali makaigsunan dili na musubay siya magbalantay, maglahi og bangag makaigsunan, mao nay pinakapeligro sa kinabuhi sa tao. So matud pa diri makaigsunan ni Kristo, maura ba ni ang gisubay sa kadaghanan? Ngano man daghang mga tao karon makaigsunan nga dili na ganahan mo ampo. Ngano di ay kapoy di magampo. Daghang mga tao karon makaigsunan nga dili pud mo basag Bible. Ngano di ay kapoy di magbasag Bible. Maura ba nay usa sa mga qualification nga subayon nato nga dalan? Kaya ang Bible nagsulti nga pamalandungi ang pulong sa Dios adlaw gabi. Sayunan ka. Meaning si God naghatag natog instruction. Naanay nato kung musubay tag dili. Naanay natog mutuman tag sa dili. So daghang mga tawo makaigsunan nga diin lisod alang kanila ang paghigugma sa tao. Daghang mga tao makaigsunan nga lisod nila ang pagpasaylo sa tao. No, kung kaya ni Jesus makaigsunan nga siya gilutos pa, gipatay pa, gipasaylo ta niya. So mo na perfect demonstration
nga angay nato usab nga buhaton, mga kaigsunan. So, kining sayon nga dalan, mga kaigsunan, gigisubay sa mga tao. Mao kini mga kaigsunan ang dalan nga dinalang sa tao, mga kaigsunan, sila ra perminti ang naghunahuna sa ilang kaugalingon nga sila ra ang dapat makabenepisyo sa tanan nilang gibuhat. Ang tao, mga kaigsunan, usay ilang ginuhuna nga sila'y pinakamaayo, sila'y pinakadato. Gituman nila kanunay ang ilang gusto. Gituman nila kanunay ang ilang unsay ganahan nila, unsay convenience nila. Kanayon si Jesus bitaw nga pasaylo ang nakasala ninyo. Tabangi ang mga taong nanghinanglan kaninyo. Buhata ang tananggilang maayo ngadto sa iyong kaaway. Nalisod man gyud na buhaton sa tao kung walay Ginoo ang atong kinabuhi. Pero mao nay sigpit nga dalan. Pastor, lisod man kaayo pasayloon, pastor. Oy, pero kung gusto ka musubay sa tong dalan, pasayloa sila. Pastor, lisod man kay muhatag ang mga taong di ko ganahan. Pero kay mao man ay dalan nga angay nimong buhaton. Onya gi-leads man ka sa Ginoo, gi-convictar man ka sa Ginoong mutabang. Buhaton gyud na nimo. Kay ang imong gilipay dili imong kaugalingon, ang Dios. Balag na sakitan ka pero ang imong desisyon, Lord, para ni nimo. Daghang mga taong nagdumot sa iyang isig ka tao. Pero makaigsuonan ang gusto sa Ginoo nga imong subayon, magkat-on kang mopasaylo, magkat-on kang mahigugma sa imong isig ka tao. Praise the Lord. Gani dunay ingon ni Jesus, kung dunay mangayo nimog sanina, pakapini pagkarsunis. So mo nay mga dalan nga atong subayon, usa sa pagpakita sa insaktong gugma sa Dios. Mao nay pakigrelasyon sa Dios. Kang ingon ni Jesus makaigsunan sa book of Matthew chapter 25, yan si Jesus nga, napriso ko inyo kong gibisitahan, gigutom ko inyo kong gipakaon, nagsakit ko inyo kong gibisitahan. Na ingon di mga disciple, sa asang paagi magtutudlo nga amo nang gibuhat nimo. Yan si Jesus nga ang inyong pagbuhat ngadto sa labing ubos na kong alagad gibuhat usab ninyo kini kanako. Na sa to pa ang tinuod nga pakigrelasyon sa Dios, mao nang gibuhat nimong maayo ngadto sa imong isig ka tawo. Nga naay gigutom imong gipakaon, naay napriso imong gibisitahan, naay nagluya imong gibisitahan, imo nang gibuhat nga na sa Dios. Mao nay pakigrelasyon sa Dios. Mao nay dalan nga atong subayon. Lisod na nimo pero angay nimo nang buhaton tungod sa Ginoo. Dili lang tungod sa imong gibati. Namingon ka, pastor, dili na ko kayang buhaton ng pagbuhat aning gitawag og mga humanitarian nga trabaho. Nga maadto kag mga bukid, mag-mission ka, mingon ka nga kapoy-kapoy lang, gastos lang. Pero imo nang gibuhat, lisod alang nimo pero mao nay sigpit nga dalan nga buhaton nimo tungod og alang sa Ginoo. Wow. Busa makaigsunan kung buota mo adtong langit, kung buota nga makabaton sa maong kinabuhing dayon. Nay mga buta nga buhaton nato. Dili tungod kay convenience nimo, apan tungod kay alang sa Dios. Mao nay kalipay sa Dios makaigsunan. Now, mato padre, mao kini ang gisubay sa kadaganan. Na verse 14, apan masigpit ang ganghaan og malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon og jutay ra ang nakakaplag niini. Try to imagine. Jutay ra daw ang nakakaplag. Sa to pa, gamay ra mibuhat ani. Mas daghan ang mga tao nga napermintis kahilayan, napermintis sa kalibutanong kalipay. Gamay ra di ay ang nagbuhat ani. Gamay ra di ay makaigsuonan ang nagpasidungog sa Dios. Gamay ra di ay tangawar gud na matag Domingo. Gumadto kag syudad or lungsod ug moadto kag bulangan, mas puno ang bulangan kaysa simbahan. No? Og diskuhan, mas puno ang diskuhan kaysa simbahan. Try to imagine. Literal na nga example og mao nay realidad. Nga mas daghan kaayo nga mopili sa mga buta nga makalipay sa tao. Convenience sa tao. Mas daghan gyud makaigsunan.
Unya dili man nato na pwedeng i-justify lang nato itong kaugalingon makaigsuonan. Unya i-discredit nimo ang pulong. Kinsa may matuman, ang imong pulong o ang pulong sa Dios. So therefore, mas mupili ta sa pulong kung gusto ka mo atong langit. Sayod ta makaigsuonan nga ang kalibutan gusto yung nga damayon sa yawa makaigsuonan nga kung siya laglaguno na, itambog na siya sa lake of fire. Gusto niyang damayon ang tao. Kaya di man siya kapanimalo sa Dios. Ang iyang pahimaslan ang tao muna nga buhaton sa yawa ang tanan. All his means. Niyang itrap niya ang tao sa tanang bisyo o kahilayan sa kalibutan. Tangawa karon ng dagan sa kapanahunan magaigsunan. Dili na normal ang trahedya o kalamidad. Nagtuo ko nga gialaw ni sa Dios usa ka wake up call sa tanan. Nga unta ang tao mamalando nga dunay Dios. Ang problema lang karon kay kung naata sa sobrang kalipay, kung naata sa kahilayan, usay ang tao malimot ta nga dunay Dios. Pag ang tao naa sa labihan nga kahilayan, ang tao malimot nga dunay Dios nga diin nagsud-ong natong tanan. Igsuon ang Dios naghatag nato og free will. Dapat kanang imong free will gamita para sa Dios. Gitagaan tag freedom to choose. Naunaan natong pagpili. Busa na ay pulong aron tagaan tag instruction aron makapili kag sakto. Otherwise kay kung di ka mo pili, napili ang imong gusto. Muna usay ang tao mo pili gyud ta sa atong gusto, asa ra pud ta malipay. Hinumdumi nga kana nga kalipay sa imo ra ng unod. Sa imo ra ng lawas. Muna nga igsuon ako kang gidasig karon. Nagtuo ko nga Dios nakigsulti kanimo karon kung asa man ka. Hinumdumi nga gihigugma gyud ka pag-ayo sa Dios. Kitang tanan. Gitagaan ta sa Dios kanunay og higayon. Second chance nga maghinulsol, modangop sa Ginoo, moalagad sa Dios, modidikit ta sa atong kinabuhi. Musubay ta sa sagtong dalan. Mao ang paghigugma sa Dios, paghigugma sa atong kaaway, pagmahal sa mga tao, pagpasaylo sa nakasala kanato, pagtabang ngadto sa angay tabangan sa mga taong nanginanglan kanato. I-bless nato ang mga tao. I-bless nato ang mga taong nanginanglan usab sa atong mga pag-ampo. Igsuon ini nga kabuntagon ang hinaot ko nga naa ka sa hustong dalan karon. Ang dalan nga imong subayon mao lamang si Kristo Jesus. Unsa may pulos sa atong reliyon kung dili makita si Kristo nato. Nindot kung naa kay reliyon unya makita gyud si Kristo ang iyang kinaiya, ang iyang gugma nga motigbabaw sa imong kinabuhi. Igsoon higala, ako magaingon kanimo nga ang Dios dunay nindot pa nga plano kanimo. Pagpagamit sa Dios, ialagad ang nahibili nimo nga katuigan. Pagbaton ng pagtuog relasyon sa Dios. Busa ni kabuntagon, ako magaingon kanimo nga ang tawo nga nay pagtuo sa Dios di gid siya mapakyas siyang paglaom. Kaya ang Dios nga nagsaad siyang mga pulong, matinud-anon siya nga motuman niini. Dalay ko ng Dios og maayong buntag kanatong tanan. Amen. Amen. Wow. Pagkaanindot sa Yes, mensahe na Lord. gibili ni Pastor Dod sa ato atakya. Yes, Diba? yes. Pagkatsyada gyud kaayo sa iyang pulong, di ba? Naalam ko ikwa na pastor. Pastor kay usahay man gud kaning manggong mga naay mga uban nga gamito nila ang kwarta. Ang kwarta gikan sa mali nga paraan ba. Mhm. Pero ang ingon pa nila na gamito nilang mao ko na way nila nga ihatag sa himag charity ba. Sa charity kay at least na lang daw ang ilang gibuhat pag way sa pagkuha ng kwarta mali man at least daw kuno nahatag nila sa charity sa mga kwan unsa imong masulti ana pastor. Anyway, kung maghisgot tag kwarta, ang kwarta gitawag na siya og amoral. Amoral meaning dili siya daotan, dili pud siya sakto. So ang kwarta pwede gamiton nimo sa maayo, pwede gamiton sa daotan. So kung naay mga tao sama ana, well, that's good nga magamit siya sa maayo. Naa na magmatter sa intention.
So kung buhat nila, gihatag nila didto, ay tagaan ta mo usa ka testimony na akong nadungog. Doon ay usa ka drug lord nga tao. Kadaghang kay sa kwarta. Miabot sa point nga na-realize siya kay daghan na kuno sa kwarta. And then one day miadto sa usa ka simbahan. Wala kailan niya ang mga tao. Gidala niya dito, butang niya sa altar ang usa ka katsikis nga kuan, katsikis. Ilakaw din siya humagsimba at tingalang mga tao unsay sulod. Pagtan-aw sa mga tao kay kwarta man puno kayo. So karon naglali sila kay unsaon nilang kwarta kay hugaw kuno. So karon gusto ingon ang uban nga iuli ni nato kay gikan is drug lord, iuli ni nato kay dili ni maayo. So karon na may tawo nakamaila adto, nakatultol ko sa ilang balay ana. Ilado na sa among lugar. And in one day gisugo, giuli ang kwarta. Karon nakita atong naghatag sa CCTV nga giuli dito gisulod siyang kuan, gisulod niya dito siyang gate ang kwarta. Abi nimo sa nitabo sa mong drug lord, grabing mas damor siyang mihilax. Sa Ginoo dautan na gyud kay ko. Gusto na unta nako nga mobalik ko nimo. Gusto na kung sao man ako ning kwarta aron magamit unta matabang sa makasimbahan. Damor hinuon siya nga mas damor hinuon siyang nagiltig maayo sa kinabuhi. Unsa na gyud siya nga instead unta nga mao to iyang first step nga gusto siyang magbalik loob sa Ginoo. So nay inana nga panghitabo. So ang iyang intention nga ang kwarta magamit sa maayo. So as I've said nga ang kwarta amoral. Di maayo, dili pod sakto. So kung inana na yung mga dato, well, dako tag mabuhat alang sa gingarian sa Dios. Okay. So depende ra na siya sa intention baro. Okay. Kuha ng takya. Yes. So depende ra pud gyapon na sa intention, pero kung sa maghatag gyapon ka maura gyapon nimong binuhatan, di lahi na pud na siya na intention. Wala. Lahi gyapon. Sakto yun. Sakto yun takya na kini ato yun yung palandungon, no? Kining gamhanan na mensahe ni Pastor Dodds. Kinihang pulong na Matthew 7 verse 13 to 14, no, na nagtudlo ka nato nga kita adun agyoy duha ka pagpilian sa kinabuhi. Ang pigot o ang sikip nga dalan nga puno sa mga hagit apan padulong ngadto sa kahalangdon o ang lapad pa nga dalan nga murag sayon ra agian apan sa katapusan mo resulta dahil sa pagka-uyamot, diba takya? Na mo ihawag ko ikaw ba yan? Kita tanan, apil ka takya. Nga sa pagpili aning sikip o pigot nga dalan. Amen. Dawato nato ang mga babag o ang pagduso sa mga kalisdanan ba? Kay trials lang na siya. Isulayan ta ba? Kay diha sa pagbuntog nga anong mga pagsulay sa atong maablihan gyud ang tinuod o madiskubre nato ang kinabuhi nga adunay katuyuan takya. Kalipay o katumanan. Busa karon ba yan? Takya, ikaw. Himo ang maisugon nga pilion nato o sugod nato adtuon ang kini nga piot nga dalan ba? O tugutan nga kini mo giyakan nato padulong sa mas hayag o nakaugmaon ang walay tapusan nga ganti nga maghulat ka nato. May Pastor Barok. Okay ba ko siya pas? Unsa man imo ang makuan ato ako ang mapabili nako na mensahe pas? Okay kayo. Okay ra pas. Di ba niyo may kaingon, di ba? Lalom kayo. Kasi nganong pas, nganong mo agi pa man mi dito sa kining nanamay sayon. Basakan, lapok, naay mga basak, lubak-lubak nga. Taaman diri sayot, simentado. Di na? So, man yun na ang pagmuat mo gadyo mo abadyo ka sa gusto sa Ginoo baro. Tama. Medyo lisod gyud ba ya? Di gyud lang medyo lisod gyud. Mo na sa ang mga tao mangod mangita og sayo. Usahay daghan man kay ka-renounce God. Mao na siya lisod kaayo. Daghan kay imo ang sana talikdan. Kana daghang kaayo. Ikaw ready ba ka na? Ready ko ana.
Ready Handa ka ba na. ka ana ang talikdan na nimo ang tanan? Na, Grabe. mauna. Mauna siya sakto. Mauna siya sakto. O pas, na ba kay gusto na kining i-plug in pas? So, salamat sa makausa sa atong host, Barok Antakya. So, sa tanan natong tigpaminaw, nahinaot kita nga naatay na kuha karon na idumduman nato, no? Kining dalan nga subayon nato, no? Usa sa dalan, no, nga angay gini kita road to life. Upat lang kabutang day nga gusto nako ibilin. Kaning dalan sa paghinulsol, dalan sa pagkamatarong, dalan sa pagdawat ni Kristo nga atong Ginoong manuluwas, and of course dalan makaigsunan nga kita mo didikit mo simba ug moalagad sa Dios. So salamat sa iyong pagsuporta sa Kinabuhing Kristohanon, and of course sa Bisaya Podcast, God's Mission TV sa Facebook and YouTube. So salamat mga kaigsunan sa iyong pagbisita sa atong mga channel nga unta kamo maka tabang kaninyo sa pag-lig-on sa inyong personal nga relasyon sa Dios sa paagi nga kamo makabisita sa atong mga channel. Dalaygon ang Dios og blissful Sunday natong tanan. Happy Father's Day di ay sa Living by Faith Global Mission Assemblies of God nga mga papa. O Happy Father's Day og sa mga kaming papa diha, no? Na yung mga kaming papa na to. God bless. God Okay, bless. salamat, Salamat Pastor. kayo, pas. Bye-bye. Kami napakalakaw karon. O Okay, God bless ay mga salamat. lakaw, O God pas. bless sa tanan. Kay ayo, pas. Oh, takya. Oh, Alawa, nahuman na po tatakya. Diba? Dali ra kaayo, no? dali ra Dagan kayo. kaayo tayo natun-an karon na napapili ni Pastor Dod sa iyang mensahe pulong karon, no? Mhm. Ani-aning makalisod na dalan. Asa ba yun ta mo adto? Diba? Ato ang unsa ni? Ato ang unsa man mo ang Pamalanda, pamalandungon din nato. pilion. Bilion. Nato ang Dira ba ka sa lisod na dalan o sa sayon na dalan? Inaot na ma-watch nimo ba yan ang amo ang replay ani amo ang live stream ba yan para kining makatuon ta, no? Nindot kayo ang mga story ni Pastor Dod Nindot siya. yang nabuhian ba, di ba? Oh, di ba? Oh, ato sa ning pasalamatan ang mga ni Dalikyat dire sa Kinabuhing Kristohanon si Bayan Jed Coreo. Bayan, Sa- Jed! Natin sa mga Hi! bisdak good nato na community. Naghan kaayo blessed Sunday sa tanan, di ba? Sa Maone Facebook, sa dili wala sa likod sa ngalan. No? Yeah, more power to God. Salamat Bayan Jet sa imuhang pagsubaybay dire sa Sa ato ang kanunay. online worship nato dire sa Kinabuhing Salamat Kristohanan. Bayan, Salamat Jed kaayo. Coreo. Og salamat sa imuhang oras. Taga-asa na si Bayan Jed Barok. Wala ko kabalo. Wa patakay Wala ka pala. ba? I-comment Bayan Jet kung taga-asa ka ba yan. Taga-asa Basig ka? manuroy mi dira sa inyo. Makapanuroy media sa inyo. Manuroy mi dira sa inyo ha, di ba? Oh well, bayan, human na po ang amuang Domingo, hinaot na nakatun-an diri, nakatun-an diri sa Kinabuhing Kristohanan bayan. O sa sunod, Sa sunod na po na bayan. higayon. Salamat kayo sa pag-uban. Salamat Bayan. Kini na po di mong higala na si Barok. O kinisita kang imong amiga. Salamat bayan. God bless all. God bless sa tanan. Happy Father's Day sa tanan mga fathers niya. Enjoy. Bye. Bye.